aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi, ikaw Imo ron, Bri. Oy, Basig si Ilona. excuse mo na ha? Hello? Hello? buotan nga pagkabata si Brian, no? Di ba na? Opa, buutan siya. O hinaot nga makadawat na sa hingpit si mama niya. Hinaot pa unta pa. Oh, anong nakasulti ka mag-iyon, anak? Ha, Ilve? Nga naman. Kuan, nang hinaot lang ko. Kinaibaw na bitaw kas kinaya ni mama. O wa gani siya gusto sa sakataw. Di gyud siya mapugos o dawat ni ini. May anak na sila, si Ilona. Ug kasado na sila. Wanay mahimos mama ninyo, anak. Napakyas man siya sa iya pangandoy alang kang Ilona. O, man siya magkagusto ng Brian, pero wagin mo pakita pagtukol si Brian nga doon sa imong inahan. Maugidayag ko siya, Ilve. Ha? Envy? Wag na go. Matutawag ha ako na dawat. Tara ko mga kaobas trabaho. Sige dong, padayan na lang dong. Amping lakaw ni mo. Salamat pa. Elvi, ikaw ni may bawa pa ha? Sige, Bri. Wala napit ang ingon ni Sophie. Siya di may tag-iya ini. Ay, Sophia's Resto Bar. Huwag na mawang yung pagkahilig ko sa'yo. May bar yun. Adlawan pa maunta, pero ragit kita man sa suod. Makita ka din sa akong gabarugan. Di ba nagkakong padayag suod sa? Aligri na sila. Humbog naman tingali. Di na ko maglarog kinsa na sa kumabarkadang naadhan. Pero di mayo ako mapinaw na. Humbog na sila. May kaya pa magkakita si Sophie na ko. Mula ka ko. Lon? Sweetheart? Ilona? Ay, Brian. Nauli lagi ka. Kuan, wa may na yun ang meeting eh. Postpone ko no. Nga naman. Ambot nila. Basta kay postpone ko no. Dili pa ka na. Nauli kong sa'yo. Natulog sab si baby. No? Presko mang lawas. Giligo na ko na ganina. Nay, nahinanok yun. Kasiksis ako, misis. Bralis man. Ang ahang magpadidig ko kong inday. Kapoy kigtangtang sa bra, eh. Magpalit ba ang takog bra? Kanabitang para sa magpaditi. Naaman niya. Unyang sweldo po ni mo, manuray ta ha. Dugay nagtitinuod kung wa makaadto, makasuroy og mall. Sige, sige. O dili kay sorry lang. Mga unta. Mananaw tag sini. Unya ang problema, di pa nun uli sila sa papa. Kisa may tao din ni Sapay. Kisa may binla ni baby. Dadon si baby. O sira ng bay. Tod. Dako na kagnahipos ka kwarta? Ha? Limpiam lang yata ako nimo. Matag kinsinas. Dili ba? Di ko nas ubang deductions sa opisina. Mulimpyo tawag mga 6,000 yun. Dili ba? Kada kinsina guna. Oo, Brian. Pero, mapakumpra pa yakog pagkaon, sudan, bugas. Maikog mansad ko nga magpaminaw lang sa ubang gastuhan nilang mama. Lisod na gyud ay no, og minyo na no. Okay lang. Angas na mo tabang og gasto din eh. Pila na may nahipusin mo diha? Kuan. Sweetheart, ay lain na ha. Ay isipa nga, nagkwinta ko akong gipahipusan nimo. Ha? Brian, nakasabot ko. Uy! Nagmata si baby. Ati manaw na. Nakatuog si Brian. Nagsusi na siya sa nahipos kong kwarta. Dako na kidun tatuoy. Kuno pa ko'y gihatag ni mama matagpuan.
punan pa sa gastuhan sa bahay. Pagkaon, sudan. 4,000 lagi nang nahipos na ako. Sultihan ko kasi sa gipangayo ni Mama matagpuan. Ang cellphone ni Brian. Kinsa ka ning nanawag? Buwar pa kamatngon. Ay, basig sa ilang trabahoan. Tubagon ko lang. Hello? Kinsa ni nito bag? Si Brian unta be? Iyan ning misis. Kinsa ni? Hello? Hello? Ki-off niya. Buwa na mo tingog. Kinsa tong bayana? Tanawon ko ang number. Waingan sa nanawag. Number isuwat ko iyang cell number. Kung iya tong kauban sa trabaho, masulti unta. Pero wa siya matingog pag ingon ako nga misis ko. Ki-off niya. Iyang misis ang nakatubag. Ugwa mo to nga si Brian sa among sabot nga makigpanding sa among mga barkada ni Adto. Ay, sayang. Na-feel na ako nga silosa ang iyang misis. Mo tingali nga wa mo to nga. Well, okay lang. Katong ko na, sweetheart. Saan oras alas 6 hapit. Alas 9 pa akong duty. May panahon pa, sweetheart. Manihapon ta. Lol? Ilona? Ay, nga naman to. Huwag mo ko tinggi. Ano magisapot? Ano ka? Lol? Ilona? Maglungag pa ko. Sa gusto nimong sudan. Kadiyot ra? May nasukan ka na ko? Ano? May angay ba kong kasukan? Magtanong utan ako. Ano bang isapot mo ka? Ha? Magluto na ko. Tawagon talang kag makaluto na ko. Bigan ni be? Dali be? Brian! Ano man ka? Usa man ni tabo, ha? Usa man nasukan ni mo? Ha? Usa man niubsan? Sultihi ko ba? Dili mayo nga sabisan sa butang may taguuntas usag-usan na to. Dili makayo sa itong pagpuyo. Please, sultihi ko. Unsa man? Ha? Niring imong cellphone. Akong gitubag. Wa ka makamatngon. Nagtuo ko ngagikan sa imong trabahoan. Dili di ay. Ha? Babay ang nanawag. Nangita di mo. Nangutan naman siya kinsa ko nga nagtubag. Giingnan ako nga misis ni mo. Gi-off na yun niya. Mo ba? Kinsa man ka to? Ambot lang. Naintriga lang ko dihang gi-off niya ang iyang cellphone. Pag ingon akong misis ko ni mo. Brian, kung bation ka nagkapula sa itong pagpuyo, sultihi lang ko. Ayaw lang ko tuntuha. Ilona. Saka pa. Di na mahitabo. Dili og dili na mahitabo. Kung gustuhon ko pa, ang pagbinuang nadto ra unta. Please. Ayaw pakilingon na. Come on. Hilom na. Ayaw pa ito tigluha ka na wahinong na butang. Hilom na. I love you. Ikaw ug ang atong anak. Dili ta mo ibaylog kang bisan kinsa. Ilona, ikaw ug ang atong anak mo gihimo akong paraiso. Kamo si Bibi Samantha maghihimo akong kabayan sa kapapanimuha. Akong inspirasyon. Mau, ayaw pagpada sa kahuyang. Kinsa pa lang itong nanawag? Gi-off man na yun niya. Mangutan na tapit ako kinsa siya. Kalimtina. Ayaw ka sulit mong kagalingon sa way hinong butang. Silusa din ako misis za. Day? Love kita ko ni mo sa. Yawi. Ano na ibaw mo to si mong number? Gihatagan yun to ni. Oh, basig ako amigo man naghatag. Pero, ay nakunaw na. Wa ginahinungdan. Wa. Sulti og may bation ka pang sakit ha? Amen? Maura ba na giingon sa imong doktor? Maayo na ko Kaluis Diyos. Mura malago ako maunsa ba?
May laki man ang doktor nag-atiman nimo pa. Imo sa mga tambal, pulos mahal. Dako siya nabayaran sa ospital sa doktor kaya man sa mga tambal. Nindot pa kayong kwarto dito sa ospital hamin, murag kwarto sa mahalong hotel. Hindi ko basta-basta itong tawhana. Maayos siya kaing batasan. Masalamat kay niya. Alam mo, tang magpasalamat si Ginoo, Lodya. Kilugwayan pa niya akong kinabuhi. Today pa, ma. Magpa-Thanksgiving, basta. Moato ko sa simbahan unya. Magpasalamat ta kang Lord. Maayo kay nakahuna-huna ka, anak. Naitaksi ay, sinyasan ako ha. Pa, pasalamat Ay. kay maayo ka na cute. Hain akong apo, be. Hilingaw na ko. Tuang Brian pa, kadiya tagay ko haon ako ha. Sige, anak. Naidalian ako pa uli din ang akong apo. Daton magutan ako sa ospital pero di man masugot ang doktor. Di sagid maayo, day. Sige, kuha. Huwag yun mo makapanglimpyo sa bahay, Ilona. Nayo, ang bintana ay, ang jealousy. Susintaon katamnan man nagsibuyas ang abog. Oy, tanawang saog, hugaw kayo. Huwag yun mo makapalimpyo sa saog. Naamang ko'y bata, ma. Lisod kayo biya. Ay, ako rin manglimpyo na maoy. Dali, rabaya na. Una hatong kwarto na mo. Bida, oy. Di man di mo ikabilig bay. Hugaw ang palibot. Saan na gibuhat ni Brian? Kung mauli ko na siya, ma, moderitsyo man ko nagkatog. Matuog ka ha o magdog? Rudy, sanabi sa nimba. Di man ko gusto makakita hugaw, men. Pobre to mi sa gamay pa mi, pero limpiada mi. Lahi kay mis kabaguhan ka ron. Kadaghanan mga hugawan. Rudy, husto na. Saba ni mo, oy. Ang angog magtanaw lang ko, nga dili makabadlog nila. Usbon ko, di ko gusto hugawan. Mga damak, taspukan. Ug ang nabilin din mga hugawan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!